Ebanghelyo nagsaysay mahitungod sa kamatuoran ngang matag usa kanato gihatagan na sa Ginoo. Niana kanato ang atong gikinahanglan dili ang nagustuhan lamang niining kalibutan na. Sa unsa may makatampo sa atong paglahutay sa pagpakabuhi sama sa panglawas kay balo panahon kapanihungaan kining tanan gitanyag sa Ginoo. Mapahimuslan nato kini kung kita mulihok nga puno sa pasensya ug pagsalig sa iyang grasya. Mao kini ang gihimo sa tawo nga nakadawat ug jutay ug kini iyang gialimahan aron kini madaghan inigbalik na sa iyang agadon. Ikaw nakaamgo ka nga kumpleto ka ug anunay mga gasa imo ba kining gigamit aron palambuon? Bisan sa kadaghang mga kasinatian nga atong nahiaguman sa atong kinabuhi, maningkamot kitang magmalahutayon ug magmakanunayon nga muhimo sa misyon nga gitagana sa Dios kanato, taliwala sa mga pagsulay ug kasakit. Dili usab unta angay nga pahimuslan ang mga taong nag-antos sa kalisod, ilabi na katong mga igsuong natong kabus. Maninguha kita nga magdumili sa pag-angkon sa mga butang nga dili atua. Kinahanglan natong ipaambit ngadto sa uban kung unsay gihatag o gisalig sa Dios kanato. Kay nasayod kita ang matag usa kanato, piniyalan lamang niining kalibutana. Busa sanglit wala man kitay atua niining kalibutana, magpasalamat unta kita kanunay sa gasa nga karon gihatag kanato. Ati manun unta nato ang tanan tungod kay kini hinatagman. Mamunga unta kita isip piniyalan sa Ginoo. Hinaot paunta.